dugo-dugo taron. Mana atong lamas. Siling plastik mas Bisaya. Sili espada. Loya. Ahos. Bombay. Siguro na kaukuan. Sangig. Sangig ko. Tanom ni na sa ang kuan kanang pinae. Dugmok ng slice. Dugo. Dugo sa baboy. Idibol, suka, asin, o seasoning, kaha. Ano itong idibol para pagisal na ta. Luya. Itong luya butang. Ako aning version nga dugo-dugo ha. Daghang tag version. Ano yan? Garlic. Ang garlic. Sumuta na eh. Ito lang i-golden brown ang garlic. Okay, golden brown ang garlic. Buti kay maklaros camera. Kana. So, apang isunod ang pinais baboy system. Kali na masuk. Tangan lahan pwede na itong panik so tangan ko kasi dayon tangan ko na ko kanya seasoning gamay suka luto ng itong kuhan pinaig ikabukala ng sagol na dayon na to ang dugo dugo sagol na to ang dugo nay lang ya ukaya
Sigilag ukay. Tansyaha lang. Sigilag ukay. Ito na pong isagol ang kondere. Sangig. Sangig. Sili espada o espada. Plastic o sili espada. Kayo na ni nato para di siya mo bagtok gahi ba. Sa in English hard ba? Hard ba ni? Okay. Bukal na no, ato na nga ablihan. Wow. Kahumot. Kahumot. Moto eh. Humot kayang sangig. Huwag mo kaila sangig. Lemon basil na siya sa English. Huwag ko kahibaon sa klase nga lemon basil. Basta basil na siya. Mga na, luto na na yung atong dinuguan ala Tatay Opao. Nako. Dinuguan na siya glami. Nagani kay na Red Horse dari amo ni Paris ron. Birthday lagi na to. Dinuguan lang sa taron kay na may COVID. Okay. Salamat dari lang sa kutob. Ay mo kalimot subscribe. Bye.